Kawuya sa akong bukton eh. Pagwa ko ni arsag kahoy da bag-or ba kong gibaksinan. Sabi isuga kayo sa Pfizer eh. Ting hawuya ba. Maglingkod ko dire. Suga hawoy kay akong bukton. Si Predukyo man eh. Builog hakot siyang kahoy, naghapit na suni, ludingon siguro. Pero, yung kanyang man, nagsigil man siya, bunit ang niyang bukton. Dulo na ako. Ay na lang, nagbudi na yung makapaminit pa ta. Predukyo! Uy, paray ng manoy. Naman ka. Dagkaan na si mong kahoy, Predukyo eh. Sige makagunit lagi alay mong bukton lagi. Ikaw po yung hinakot siguro, pinasaan mo. Paliburin na mong kahoy para di bang hawi ang bukton ba? Oh, kining kuan pre, kahoy. Dili na nako paliburan na eh. Kagaan ang mga kahoy ah. Kaso lang pre, hawoy jud akong bukton pre kay gikan mo ko nagpabaksin sa barangay pre. Oh no. Ha? Nagpabaksin di ka di ay. Sus, gadadala di kag virus ron. Virus bitaw, pero kana nga virus mo ni makatabang sa auto ang immune system aron mo develop og antibodies aron mo batok sa tinuod nga coronavirus. Ug kining hawoy na akong bukton, side effect ra na siya. Normal ni siya kung magpabaksin ka. Ah, normal. May gano kay wa ka na kuyapan? Kuyapan nga kagamay anang dagom, pa-inject ka. Tama dai pre, no kay wa magaling kuyapin imong asawa nga tagagabiin mo injikan. Unya pagka Domingo, banatan pa nimo booster. Unya dako bigyan dagom imong gamit. Maninood naman ka pre. Bugal-bugal naman ang imo ha. Oh, dili biya pre, wa biya ko na bugal-bugal pre. Oh, lain pa ato pre. Full vaccinated na ka pre? Oh, siyempre pre, fully vaccinated na ni. Baka ura kung nag-second dose. Ang mao ba pre? Mura makaglang yamid pre. Kung saan may problema dahil na magpabaksin dahil pre? Di, wala gud pre, pero sayangan lang ko pre bagay. O bitaw na rason ko pre nga burag nagduha kong pa-vaccine pre kay na magi istorya akong lolo na sa una pre. Nagtuo ko pre ba nga kanang istorya lang pre pero kung tanaw karon pre. Mao naman pre, nahitabo man pre. Kung saan man nila nga istorya dahil pre nga. Murag nabalaka magyug ka. Kuan pre, matikod ka nang istorya sa ubang tao pre nga di ko na sila magpabakuna pre kay mamahimo ko na silang sumbi pag abot sa 5 ka tuig. Ay na, daghan na sa internet pre. Di na magpabaksin pre. Tungod na mahimong sumbi. Pastila. Ginana na pre, ang istorya sa kong lolo dili bahin sa sumbi. Kung saan man na pre? Ang istorya sa sugilanon sa kong lolo anak pre. Kuan pre. Nagiyaw siya pre nga pag magbantay ko no. Kay nagabot ko na sa panahon dili na ka makapalit masking naa kay kwarta. Dili na ka maka-withdraw sa imong kwarta sa bangko masking naa kay kwarta. Ito, di mo ka kasulod. Unya, dili pug ka makalusot-lusot sa mga checkpoint. Sus. Tungod anang vaccination card siguro pre. Ako wala kung di ka Ay, anong pre. kana na pre. Oo. Kay wala na magulo pre. Mo na siya pre. Mo ni giyon daw kuno nila pre og kanang 16 usan ko na sa 16 articles of 666 pre. Ang kadlo kan la pre. Gusot ka diri sa matay samtang buhi pa ka. Pero ang istorya sa kong lolo, pag abot niya ni kamatay na sa tao, ang iyang spiritual na nagunita na pre mo na gyud nila nga kini kuno karon kuan na pre mao kuno na panahon na ang pagpanakop sa yawa mo kuno tayo 666 pagpanakop ba kini karon mo na akong kaduduhaan pre kay basin nag simpo kog tinuod pre nya malao tinuon ko kung siguro na bang Ato ba pre? Di ka magpabaksin kay basig mahisakop ka nang itawag nila 666. Murag ingon gid pre kay buro sa una di mo kumuto pre pero karon murag mahitabo mo gyud kini tungod ani paghigpit karon sa panggobyerno pre. Kay nagtuo man sa una sa istorya nila nga kaya kuno bantayan, kaya likayan pero karon pre di lisod gid pre kay giagi mag gobyerno pre. Nah, ako ni mo pre. Mas maayog mo sunod ka sa gobyerno pre. Ay balo pa sabton na ka pre. Oh, ano man pre? Nakalindot pre kung sundo na to ang panggobyerno karon pre. Kay Ano pre? ani pre, mando sa gobyerno magpabakuna ta. Ang bakuna makatabang na sa tong lawas aron makabatok ta anang sakit. Nya isa pa karon
kung wa kay vaccination card, di ka kabiyahe, di ka kapalit sa mall, dili ka ka laag-laag na kay mga transaksyon sa gobyerno. Ug naay mga maayohon sa gobyerno, pre. Hinomdom ka atong kuan, pre, nga ni ato tag sa diri sa sentro mo bini nga nag-apply ta atong kuan, national ID. O pre, kay apil ko to pre. O apil man ka ato. Pero gaduda na ko to pre. Duda ka to. Kung duda pre. Ay, wala na imong duda, pre. Naama di ba na ato katong cash card Cash card pre. sa land bank. Oo, brag naabi to pre, pero wa pa niabot ako pre. Karon, pre, Niabot ang ID. si Cayetano, pre, ba ning atong senator, pre, ba? Ah, si Peter, Alan Peter Cayetano. Nagpasaka na siya og kining balaod, pre, nga sa matag Pilipino nga kuan, do na tay tag 10,000 nga monthly. Mo na nga pag makalingkod si Bongbong Marcos, pre, automatic na to ato ang cash card na to, pre. Magdawat ta matag bulan, pre, gikan sa gobyerno. Mo ni nakahayahay kung naatay vaccination card, kay kanang vaccination card mura na all access na siya, pre, ba nga makalihok ta, pre, maayo atong kahimtang hamugaway atong pamuyo tungod kay gisunod na to ang gobyerno, pre. Mo na nga ako nimo, pre, pabakuna ka, pre, kay isudag yun na imong desisyon nimo nga di ka mapabakuna ba. 5 minutes later. Matay pre, no? Haya-haya ano sa tao ana og may tabo na pre, no? Tinuod na, pre. Matay pre, ni samot man akong pagduda pre. Basing palit na gid siguro na pre ba. Basing bayaran ng tawa na bayab. Naitingil na pre, brag nahadlok ko na pre. Ay, ano, natingil, eh. Kay matay og sa pamilya nimo tulo mo kabok. Kunyag matinuod ng kanang balaod ni kaya taano karon sa to pa 30,000 matag bulan. Oh, mao nag-iingon ako nga nindot gyud ato ang kahimtang ana. Ang tao ana pre, di na manarbaho ah. Mo trabaho gyapon pero nga ginagmay na lang ba. Tay no. Pero para ako pre, di ko pa inject pre. Di sa ko pa inject pre. Di yun ka. Di ko bahala sa ng kwarta pre, kaya total ka nang pa may klaro ng kwarta mabot mo na ginagdi. Oh, di yun ka. Tinuod ba na og di. Kasi Oh. ko. What time mahimo nda, Tempa pre? tempa pre. Kasi mangkitay mo na pre. Boss, para mangkiting na, pre. Kuyo ani. Di na baka ni manglista ni ito pre, kuan pre. Kasi Oh. magpa-inject na pud pre. Na, lista jud ka ana karon. Oh. Panglista pa rin na. Ah. Di Dili ginay mailahan ron. kam na pre. Matod sa gobyerno pre. Dili masya mandatory. Oh, di Wala dili may ginawan, pre. pinagsanay. Wala ipugos, pre. Oh, kana siya kung gusto ko na sa gobyerno pagpalisas sa gusto lang. Okay, dili pa man Oh, ko. hinoon, Di pre. pa man ko decided nga. Doon na kay katungod sa pagbalibad, pre. O mo na nga. Mari na siya doon day. Kung manglista manggaling na og kasi magpabakuna, bisa ko. Oh, ikaw, pre. Ato na tong hulat tong maabot na, pre. Nato na pre, pero di sa ko gamay pre kay burag. Inya kuan ba silagan. Sige. Uy, pre. May pre kay naa ka pre kay. Murag ikaw lang yung naka-receive ba ni pre ba? Oh, sa asa man na, pre? Kuan ni pre. Gikan ni sa gobyerno pre tong ayuda pa di ba? Katabi tong kan pre, tong fully vaccinated bitaw pre. Kuno. Kuha pre. Ay, salamat kay, pre. Kay nakadawat yung ayuda, pre. Okay na pre. Ako kay tabang sa kuha, pre, ba? Matay pre, magkiteng kanang ayuda ha. Ang sa wala pa na bakuna na pre. Wala diha pre, wala sa lista da pre. Wala ra pa pre. Sa fully vaccinated ra bang naa diri pre? Pero sige pa mag-vaccine sa barangay pre, basig napay second batch. Tanawa lagi. Ingon kay way pinugsanay. Nya karon, abi kay wa tay bakuna. Di na punta pilag budget sa gobyerno. Para mo sa mga tao ta na. Sila pagkaway klaro ning dagaan na Atos pa Tay pa, pre. Asa man ka, pre? Magpabaksin sa ako. Ha? Bungot sa iro! Okay, mga kamigom na, mag-shout out di ay mi. Shout out ni. Shout out kang Ruel Prospero. Og shout out po diha kang Jilre Chris Ruta. Ug shout out diha no sa Highway Garage kang Trabs Sakoy Navarro og sa iyang mga kaubanan diha, sila Rider Skinot og si Pansky Camarista. Shout out sa mga boss og kang Boss. Shout out boss. sa tanang mga nagatanaw sa among video, paki-subscribe sa among YouTube channel o paki-follow sa among Facebook page. Salamat. Salamat sa mga followers.